kumbira. Atanan. Ngano man tang mainganyo nga moadto kumbira? Libre. O libreng kaon. Pero usa pa man ana sa lain pang rason nganong ganahan man tang moadto? Pahimamat. Kana, nung dumina nga pulong ha, himamat. Apan, kung atong nadungog ang teksto nga magikuhaan sa to ang pamalandong rong buntaga, kani siya, usan siya ka sugilanon, no? Sa nihitabo sa kinabuhi ni Joseph. Kanis Joseph, usas sa mga anak ni Jacob. Adunay 12 ka anak si Jacob. Ika-11 ni si Joseph. Matod pa sa Biblia, kani si Joseph mao'y pinakapalangga sa iyang amahan. Diin iya kining gigam-an og coat sa nina nga gikan sa buhok sa karnero na iyahang giday, so lain-lain ang kolor. So tungod ana, mas nisamot ang kasina sa iyang mga igsuon, iyahang mga magulang. Usa ka adlaw ni ana, kani si Joseph nisugo sa iyang amahan og pagpadala og pagkaon ngadto sa iyang mga igsuon nga nagtugway og karnero. So siya mituman. So pagkakita sa iyang mga igsuon ni Joseph, nipatigbabaw ang ilang kalagot ug nagplano sila og daotan. So pagkuha nila sa pagkaon gikan ni Joseph, ila kining gihulog sa ilang sa kanang say tawag kana ganing atabay o yang ilang gihulog dito si Joseph. Apan wala pa diha na human ang ilang pagpasakit sa ilang igsuon. Ilang gikuha tong iyang sanina nga ginama sa iyang amahan. Dayon ilahang gimansa-mansahan og dugo sa karnero, dili to karnero ilang gihimo, basta kay naay usa ka lain nga hayop nga ilang gigamit ang dugo nga moy ilang mansa-mansahan sa sanina. Dayon moy ilahang pasangil sa ilang amahan nga namatay si Joseph ug kato na lang sanina moy nabilin timaan nga naay dugo didto. So mo na ilahang gihimo. Apan sa wala pa sila nanguli, adunay niagi nga mga magpatigayon og ilang nahuna-hunaan na pod nga imbis biyaan ra didto si Joseph, ila kining gibaligya sa Ehipto. Motoy gibasa ganina nga ako ang inyong igsuon nga inyong gibaligya sa Ehipto, diha sa balay sa paraon. So dinhi nagsugod ang kinabuhi ni Joseph, diin bisan sa pagtraidor sa iyang mga kaugalingong igsuon, siya nagpabilin nga matinud-anon sa Ginoo. Bisan usa siya ka binilanggo, kay gipalit ra man siya sa paraon, so nahimo na siyang bilanggo, slave diha sa Ehipto. Apan dili siya binilanggo sa kaayo sa Dios. Gawas nun siya nga nag-ila nga ang iyang Ginoo bahalag asa siyang dapita, aduna gihapon naa gihapon kaniya ang Dios. Sa iyang pagkamatinud-anon, daghan na pud siyang na sinati. Nabaliog siya sa kanang mga isyu. Gisuhan po siya sa iyang mga kauban. Apan tungod kay naa may gasa si Joseph, mao kani ang higayon og nahimo pamaagi nga siya nailhan sa paraon. Nailhan siya sa uban. Nga una, kani si Joseph, maayong mo bake. Isa may maayong magluto ni Rio. Kumbira na gudyapon, maayong magluto. No? So muna siya, nakadungog ang hari ato hangtod nga, napasaylo siya sa iyang sala. Wala na, nasakpan to nga, wala, gibutang-butangan na si Joseph. Apan, ang pinakadako nga gasa sa Ginoo nga gihatag ni Joseph nga iyang gigamit, mao ang paghubad sa damgo nga kani nakaabot sa paraon. So muna gigamit ni Joseph kung unsa man ang gasa ug maayo nga gihimo or gihatag sa Ginoo sa iya, iya kanang gigamit. So mo na diha nga tungod atong pagkamatinuanan niya iyahang gihatag no, ang maayo siyang hubad og damgo. So mauusab ka na ang paggama og pan o natagan siya responsibilidad. So nisalig na ang paraon sa iyaha.
nga mao ni iyahang gasa. Tungod sa iyang pagkamatinud-anon, misalig kaniya ang paraon ug gihimo siyang tinugyanan sa mga kayutaan. Now, kani mo importante ron, kay dihay damgo ang hari o ang paraon nga moabot ang 7 ka tuig nga kagutom. So imagine ng 7 ka tuig. Mao iyang gihatagan og responsibilidad si Joseph nga maoy magdumala sa pagtigom sa mga humay o pagpangandam sa panahon sa kagutom. So doble silang gastak ato aron na mabuhi ra sila og 7 ka tuig. Ug wala pakiyasa ni Joseph ang paraon. Iya kining gidumala og insakto. Kini nga pagsalig iyang gitumbangan og kaayo diha sa pagpanrabaho. Tungod sa iyang pagkatmatinud-anon, bisan pa man lahi nga ang pagkatawo ni Joseph, usa siya kabililanggo apan iyang gitarong ang iyang pagpangalagad o nakita sa tanan ang iyang pagkamatinud-anon. So silang tanan ni salig o ni respeto ni Joseph. Now karon naminyo si Joseph na siya duha ka anak. So pila naman to katuig atong sumadahon to gikan sa pagbaligya niya. Ubay-ubay na gyud. So ang atong kaning ipon, dugay-dugay na gyud ang mga tuig diin siya gilimbungan o gitraydoro sa iyang mga igsuon. Apan kining tanan wala nawala sa pangisip ni Joseph. Tungod kay naghandom siya, kumusta na kaha akong amahan? Kumusta na kaha to ako ang manghod? Kato ikadusi nila nga ginganlan og Benjamin. Tuod nahitabo ang damgo sa hari. Niabot ang tigutom. O wala na'y maani sa uban pang mga lugar. Ang Ehipto lamang ang adunay stock nga ilahang pwede silang abunda sa pagkaon. So ang tanang tawo ni adto sa Ehipto aron lamang sa pagpalit. Usa na niini ang pamilya ni Joseph. No pagkabalo ni Joseph nga uy padulong man di ako maigsuon. Iya na nakit-an layo pa. So niya na sa pagkabalo niya nga mupalit og binhi, bugas, lana o uban pang mga supply, iyang gisugo iyang mga saop o pag-andam o kumbira. Isa lang ito kumbira na to, te? O paghimamat. O, mo to iyahang kuhan. Maghimamat na diya sa pagkaon. Pero, kabalo naman ta, uy, usa kahay buhato ni Joseph, nga iya magipaandaman ang pagkaon ang iyang mga igsuon. So, diha sila nagpapandam siya og tuod nahitabo no ang tanan. So bisan pa sa ilahang mga iyang gigibitar niya ang iyahang maigsuon wa may labot tong kuan kay tigpamalit raman to sila. Unya natingala sila actually gibutang-butangan sila ni Joseph og mga gamit sa palasyo diha sa sako sa iyahang maigsuon. Naman ni malos pud siya ba para na irason nga oy nasakpan man mo na ani mga sulod dinhi, nangawat man mo, sulod sa mo dito. So gipasulod sila dito kay pero gibutang-butangan to ni Joseph kay para lang yun nga makaadto sila sa sulod, na rason ba? So mo to dito sila. So tungod ato giimbitar ang iyang magigsuon ni ana to nga ipabili ninyong manghod dire, dili na ko ni i-release ug dili ninyo mo di mo mubalik dala inyong amahan. Mo to ilahang rason. Motong gibutang-butangan silang Joseph para naay rason nga mubalik sila nga dadon gyud nila ilang amahan dili lang kay mupalit sila og binhi. So pagbalik nila motoy giandaman sila ni Joseph og kumbira. So bisan pa din hano diha nabot iyang amahan pero bisan pa kauban na nila si Joseph sa kumbira. Wala nila mailhi nga ila hatong igsuon. Tungod siguro nga wala nila damha moasenso ang ilang manghod taliwala sa ilang gibuhat sa pagbaligya niini. Kinsa man ang magdahom nga makalingkawas si Joseph salit ang naghimo mismo sa iyang mga igsuon tungod ra sa ilang kasina diha kaniya nga mas pinalangga sa ilahang amahan. Nawatong pamalandungan ang kaagi ni Joseph. Asa man nagikan ang iyang pagsalig sa Ginoo nga maoy hinungdan nga siya nagpabiling matinud-anon bisan pa man sa iyang naagian. Dako ang iyang pagtuo nga ang Dios adunay gigahin nga maayo alang kaniya ug dili ang iyang pait nga kasinatian. Tungod sa iyang pagkamatinud-anon nahimo siya instrumento sa Dios
sa pagluwas sa katawhan diha sa kagutom o kawadon. Ang iyang pagkamatinud-anon nabulahan ang tanan. Og tungod ni ining kumbira, adunay maanindot nga pagpasiguli sa usa ka panimalay. Diha sa pagipakita ni Joseph ang iyang kaugalingon nga nilampos uban sa presensya sa Dios. Ang kumbira nahimong usa ka higayon nga giandam aron mapakita ang kaayo sa Ginoo ug nilampos ang kaayo. Adunay paghimamatay diha sa gasa sa Dios sa pagkaon. So sa kinabuhi ni Joseph atong makatunan nga aduna kitay gahom sa pagpili unsa man ang atong tubag sa mga gilabay nga sakit nga atong natagamtaman sa kinabuhi. Aduna kitay gahom. Mupili bata o paglabay o bato o ato silang imbitaron sa paghimamatay. Bisan pa di ay sa unang panahon, ana-ana ang mga kasina, pagpamakak, pagbutang-butang. Apan kani nga sugilanon sa kinabuhi ni Joseph gisulat aron paghatag o paglaom sa matag usa ka nato, paghatag og giya sa panahon nga kita anaa sa kalisod. Nga ang Dios labaw sa tanan nakahibalo sa unsay inyong giagian. Mahisama unta kita kang Joseph nga magpabiling matinud-anon. Kay ang iyang gipakita ang pagkugi sa pagtabang sa iyang mga kauban ug mga ulipon. Nipatigbabaw ang katuyuan sa Dios og dili giplano ni Joseph ang iyang sukmaton, ang iyang waigsuon sa ilang gibuhat. Tungod sa kumbira adunay panaghiusa nga nahitabo. Adunay panagambitay sa kalinaw ug gugma sa Dios. Ang kumbira adunay katuyuan. Nga naay daghang katuyuan mo nang utana ko ninyo din kinsa may ganahan magkumbira, kinsa may ganahan mo adto kumbira. Blessing ba ang inyong presensya ug naay naghikay. Kay kinsa man ay pakanon nang gahikay di ba kamo? Apan labaw sa tanan adunay paghimamatay, pagdugtungay. Okay? So tungod ni ana ang katuyuan sa kumbira sa kang Joseph ug ang atong rason nga nung magkumbira kita karon adunay pagpasalamat. Ang kumbira adunay gyud katuyuan, pagpasalamat. Tungod kay atong giandaman ang pag-abot sa atong mga halangdong bisita ug magpasalamat sa mga kaayo sa Ginoo. Sama sa nahitabo ni Joseph. So dinha nato makita nga ang kaluwasan adunay daghang pamaagi ang Dios unsaon man kita pagluwas sa atong mga giagian o gisagubang. So tungod kay si Joseph, nisalig man siya sa Ginoo ug nangayo og giya sa Ginoo, gitubag pod siya sa iyahang mga panginahanglanon. Dili tumakaya ni Joseph nga inatuon niya pag-imbitar sa iyang mga pamilya o kumbira. Apan tungod kay naghari sa iyang kasing-kasing ang presensya sa Dios na himo niyang muhatag og pagpasaylo diha sa kumbira. So hinaot mga igsuon nga kita ato usab lig-unon ang ato ang kasing-kasing og hatagan nato og luna ang Dios nga moy mugiya kanato sa tanan natong mga desisyon o sa ato ang pagpangalagad aron makita usab sa tanan nga ang Dios nga atong giila o gialagaran anaa sa atong mga kinabuhi. Daghang salamat o panalanginan kitang tanan sa Dios. Amen.